Hapon kanatong tanan, pwede ba hangyoon ako ang mga inahan nga niya karon dinhi nga misimba? Pwede ba mo manindog? Mga inahan, naa ba inyong mga anak? Naa ba inyong mga kabanahan? Pero nonetheless, kung wala sila dinhi o nanimba na sila kaganina, mga igsoon, ato silang sugaton sa masipang pakpak. Happy Mother's Day kaninyong tanan. Usa sa mga nindot nga regalo ang ihatag unta sa inyuhang mga anak mao ang pag-uban kaninyo sa pagsimba karon. Bisag wa mo'y bouquet of flowers, bisag wa mo'y cake, pero para kanako mao na ang pinakanindot nga regalo. Kung pwede pa lang na akong inahan dinhi karon, akong sunduon, but she is already 84 years old. But I visited her this morning before my schedule. I bought her a bouquet of flower and a cake para lang siya niya. Indot kayo daw ang ako ang regalo. Naginan ako siya, Nay, I pray for you. So unta, ingnon ninyo inyong mga anak, no, sunod. Anak, uban sa kuag simba, kana lang imuhang regalo sa kuha. Happy Mother's Day. Congratulations. Enjoy your day and continue to pray, continue to ask our dear mother who is your model. You may now take your seat. Mga igsuon, adunay daghan kaayo nga mga storya mahitungod sa gugma. Kung mag-istorya ta o gugma sa duha ka manag-uyab, nya later on na himo silang managtiayon, makakita gyud ta kung mag-search mo o naamoy Netflix, daghan kayo mga beautiful stories. Usa sa ako mga ma-recommend nga pwede ninyo tan-awon, isip bana og asawa, kining palabas nga Notebook. No, si nindot kaayo ang sa ilahang storya kay naay mga problema sa ilahang panag-uyab nya hangtod nga sila nagminyo, hangtod pagyud nga sila natigulang. Nya nindot kaayo kung ingon ani pod ang storya sa real life sa managtiayon sa bana ug sa asawa. Naapoy story about friendship. Ambot kung madungog ba ninyo ang greetings, see you later alligator, after a while crocodile, kanang nga greetings. Kanang na mga friends nga mga suod, ingon ana ilang greetings. Ngano man kay it is a story about friendship. Si Simon Bertz, niya naani siya'y apan, no? Naa siya'y kanang gipolyo man siguro siya, niya iyang amigo, o niya suod kayo sila, apilon gihapon niya sa mga lakaw, mga activities, sa eskwelahan, hangtod nga na-aksidente ang bus, o niya ang nakaluwas sa ilaha, kini si Simon, o niya thrilling kayo kay ang movie, gihalad man ni Simon ang iyang kinabuhi, para lang ma-save silang tanan. O niya, niingon tong iyang friend, nakalimot na ko sa pangalan, niingon siya, see you later, alligator. Ya, hinahinay na magkahulog ang bus. Kay mura gibabag na iyang kaugalingon para makagawas ang iyang mga classmates, pati iyang best friend. Yan niingon siya, after a while, crocodile. Ambot kung matanaw ba na ninyo, naaba na sa Netflix, o asa ba na ninyo ma-search sa Google ba? No? Daghan kayo mga story. Napoy story about love of the country. Si Mel Gibson, no? Daghan kayo. Braveheart, mga nindot kayo nga mga stories. Usa ka soldier nga anda mohalad sa iyang kinabuhi para sa flag, para sa iyang country. Daghan kayo. But my dear brothers and sisters, the most and beautiful and real story of love is no other than the love of God. Wala na ilain.
Kung na-entertain mo sa mga love stories nga matanaw ninyo diha sa mga palabas, mga ginabasa ninyo sa mga libro ug mga pocket books, wa rana katunga. Wa gani na ka kumingking sa gugma sa Dios alang kanatong tanan. Mga igsuon, ganahan pa ba mo maminaw pabalik-balik kung maghisgot kita sa gugma sa Dios? Ganahan ba mo maminaw? Kung ganahan mo maminaw, mangutanan na po ko, wa bagyod mo isipyat og simba matag Domingo gikan January 1. Wa bagyod mo'y sipyat. Mao na, ginaingon nila, it is easier said than done. Sayon ra kaayo istoryahon, apan lisod kaayo buhaton. Mao na nga na ako'y nabasa nga usa ka article, niingon pa ang author, nga wala daw kalainan ang usa ka tawo nga kahibalo mo basa ug dili nagabasa kaysa usa ka tawo nga kahibalo mo basa ug wala nagabasa. Raglibog kayo, no? Kay daghan kay repetition sa words. Wala daw kalainan sa usa ka tawo nga dili kahibalo mo basa. So kay di man siya kahibalo mo basa, di siya kabasa. Unya ang usa ka tawo nga kahibalo mo basa nya dili nagabasa. Nabagyo'y kalainan. Siyempre na'y kalainan kaya ang isa ka tao, kebalo mo basa, pero di lang siya nagabasa. Yang isa ka tao, dili kebalo gyud mo basa. So unsa man niya pagbasa, so dili pud siya mo basa. Ingon pa sa author, wala daw kalainan sa usa ka tao nga adunay kasing-kasing nga dili kahibalo mahigugma. Naa ba may kasing-kasing? So, undang nako. Ingon anak man daw ng demonyo, gamito niya ang technology. Na ba may kasing-kasing? Hinayon ra daw pagpangutana. Kung naa may kasing-kasing, kay balo ba mo mahigugma? So kung kay balo mo mahigugma, naa may kasing-kasing, mao kana ang dako nga diferensya. Nganuman kay ang tinuod nga pagpadayag sa gugma iya sa Dios. Mo na nganong mga lagad man mo isip katikista. Lisod kaayo. Labi na karon panahon sa pandemic, daghan pagyud kag madungog nga mga istorya. Ikaw pa mo bayad sa imong pamiliti pag adto sa simbahan, mo sakripisyo ka sa imong time, sa imong panahon para mo tambong sa meeting. Ngano man? Nganong andama ka mo sakripisyo? Walay lain nga tinguha unta ang nagpaluyo sa iyong kasing-kasing tungod kay nahigugma ka sa Dios. Nganong magsimba man ta? Wa magud ko'y buhaton sa balay, pader. Wa magud ko'y lakaw. Banan lang nako akong asawa, pader. Ako ang bana. Banan lang nako akong girlfriend, pader. Mga igsuon, walay laing rason nganong manimbata. Nganong magbuhata og maayo. Nganong mutabang ta sa uban tungod kay nahigugma ta sa Dios. Mana ang tinuod di ay nga pagpadayag sa gugma sa Dios, mao nga ipakita kining atong dakong gugma ngadto sa atong isig katawo. Mao kana ang kasinatian sa mga apostoles kaniadto. Matag adlaw they increase in number because how they witness the love of God that is so concrete applied in their day-to-day lives as followers of Christ. Unya ang atong ikaduhang pagbasa nagpahinumdom kanato sa kasinatian ni San Juan, mga igsuon, maghigugma ay kita kay ang gugma nagagikan sa Dios. So if your love is not pure, you will not last.
Kung sa manag-uyab pa na lustful love will not last. Ano man, kay diha lang man sa mga butang nga makahatag kanato og kalipay. How about when you experience problems and conflicts in your relationship? Nag-ingon si San Juan, ang mahigugma sa iyang isig kataw, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig kataw, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. So sa ato pat, sakto siguro tong gisulti sa usa ka manunulat nga walay kalainan sa tao nga kahibalo mo basa og dili nagabasa. Naa siya'y kasing-kasing, nya dili kay balo mahigugma. Di ba kung ang usa ka tawo nagbuhat nimo og dautan, musulti man ka, wala kay kasing-kasing. Mabuhi ba ang tao kung walay kasing-kasing? Dili. Pero nganong sultihan man ka, wala kay kasing-kasing. Tungod kay ang tinuod nga pagpadayag sa gugma, wala manimo buhata. Padayon ta sa pagbuhat ug dautan, padayon ta sa pagtamay sa uban, pagbuhat ta og mga butang nga sukwahi nga pinasubay sa gugma sa Dios. Mao na padayon pud ta sa pagpakasala. Ang tinuod nga pagpadayag sa gugma iya sa Dios. Niingon si San Juan, gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. So if you doubt your love to your wife, go to the altar and pray to God. If you doubt your love about your service to the church, in your chapel, in your JKK, in your ministry, go to the church and pray. Ask the Lord. Kay balo ba mo mga igsuon, usa mimo, anhi dinhi sa pulpito, makita ninyo nga I spend time there at the center because I have to pray silently and discreetly. Kami mga pari na ay litukon nga pag-ampo. Nga mahimo unta kaming angayan, mupadayag sa Ebanghelyo nga nha kaninyo. Kaya ang Ebanghelyo pulong sa Dios. Angayan ba kami mawali? Angayan ba kami magpadayag sa pulong sa Dios? As far as I'm concerned, I am not worthy. Yes, because I am a sinner. But with the love of God, I feel I am not worthless. So that's the difference. Lahi manggod nang miingon ka nga I am not worthy. Kinsa goy angayan naton tanan? Kitang tanan nakasalaman. Pero kung padayon ka sa pagdepensa sa imong kaugalingon nga dili ka angayan, you feel you are worthless because you consider that the death of Christ on the cross is also worthless. Dili sayang mga igsuon ang kamatayon sa atong Ginoo sa krus. Dili ta mga Hudiyo nga moingon the death of Christ on the cross is absurdity to the Jews. And it is cruelty to the Gentiles. Nga naman, di man sila kasabot. Pero kung nakasabot ta sa gugma sa Dios, ato kining masinati, ug ato po kining tagamtamon diha sa kaluwasan nga atong nasinati, tungod kay ang Ginoo dili lamang nag-anto sa atong mga sala. Wala lamang siya namatay sa krus, nabanhaw siya tungod kay siya man ang tinuod nga ang pulong nahimo gayud nga kamatuuran. Ang pulong konkreto gayud,
ang pulong real story para sa atong Ginoo. Usa sa mga leisure nga time nako, karon murag na busy kaayo ko kay pasensya lang gyud mo nga ako inyuhang Paris priest. Akong giingon kay Nanay Nena ang in charge sa PIDART. Pasensya lang nay ha. Kay dili gyud ko arte. Niingon in town si Nanay Nena, ikaw Father dili arte. Ko di bitaw ko arte nay kay perting artiha. Ako ang mamili sa tiles, pintura. So karon I am so busy choosing the details para pagpahuman sa to ang mini clinic. Just this week na kapalit na ko upat ka electric fans no nga pareho siya tanan og color nya match pod sa to ang design sa to ang atop sa diha sa to ang mini clinic. So eventually okay lang nga daghan na makulap sa atong parokya kay naa na tay mini clinic. No? So karon ayaw sa amog ka collapse. So karon usa sa akong mga leisure time kanang magbasa-basa. Labi na kanang draining na kaayo ako maginabuhat, no? Kanang daghan ako kaayo og mga timanon. Sunod-sunod ang mga schedules. Nya butang na ko akong unlan, magbasa-basa ko. Usa sa akong mga nabasa, may tungod sa commentary karon nga Domingo, ang story of a boy who was sick and he has a younger brother. So karon ang sakit niining usa ka igsuon kay bone marrow. So kanang sulod sa ato ang bukog mao na iyang sakit. So karon niingon ang doktor nga kinahanglan murag i-refuel ang iyang bone marrow. Manginahanglan ta og match sa iyaha. So siyempre ang unang ni volunteer ang iyang papa para kuhaan siya og bone marrow para i-implant ngadto sa iyang anak. Pero naaman ay testing. Niingon ang doktor, I'm so sorry, your bone marrow does not match with your son. So ang mama na sad, unya naguol sila kay dili pod ang match sa mama. Niingon ang doktor nga, we will just wait until a person is willing to be checked and ready to give his bone marrow to your son. So nabati na sila kaguol. But there is a time limit. Kaya basig dili na makontain sa iyang anak ang iyang sickness. Niingon tong iyang anak, nagamay pa. Nang bag-o lang kay balo mo istorya. Mommy, Daddy, can you also check my bone marrow if it will match the bone marrow of Kuya? So nasyak ang ilang mommy ug daddy. Because mommy, daddy, you are willing to give your bone marrow to Kuya. And since it does not match, so mommy offered her bone marrow to Kuya, and again, it does not match. And how about me? So bata man siya. Pero nakita niya unsa ang pagpadayag sa gugma siya maginikanan. Unsa kadako ang gugma nagipakita sa inahan. Ug amahan mao na nga ang bata nakaamgupod unsaon niya pagpadayag iyang gugma sa igsuon. Kay nasinati man niya ang gugma. Bata pa. Unya ningon ang doktor nga, we will check though he is young. But naturally, he has to sacrifice. So karon gi-check, nag-match. Unya, pag kuan na, operate na, gi-transfer na, na-transplant na ang bone marrow. Niingon ang bata nga gamay, Mommy, when will I die? Sa anak, you will not die. I thought I will die if I give my bone marrow to Kuya so that he will survive. Nakalimot dahi og sulti ang iyang mama ug papa
nga portion lang di ay sa iyahang bone marrow. Anyway, bata pa man siya, pwede pa ni molambo, pwede pa ni madugangan, ug unya moabot ang panahon nga mag-mature na siya, pwede nga naanay total cure sa iyaha, apil ang iyahang kuya. Pero wa day kasabot ang bata ni ini. Kay abi niya, kung manghatag siya og gikan sa iyaha, mamatay siya. Mga igsuon, this story will not also match as well to the beautiful story of our God. Because He did not give only a fraction of Himself, a part of Himself. Because God gave His all for us. Gihatag ang tanan sa Ginoo. Kung miingon ta, unsa kadako ang gugma sa Ginoo? Dili matungkad o gani ang pagpadayag sa gugma sa Dios kanato. Giisa niya ang iyang duha ka kamot sa krus aron kita maluwas. Unta kamo nga mga katikista, ganiya karon hinumduman ninyo sa akong pagpangutana kaninyo, dili kamo motubag kanako, itubag kamo kaniya. Ang inyong gugma unta magsubay sa gugma sa Dios. Og atong ihalad ang mga pag-ampo nga dili lang kamo ang makabuhat ni ini, kun dili kitang tanan. Aron matag Domingo, daghan kaayo ang manimba. Matag Domingo, daghan kayo ang mapuno sa kalipay, tungod kay ang tinuod nga gugma, iyaman sa Dios.